and Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkaning sa kalalaki nga nagtago sa address sa Karkar City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Jerry. I love you. I love you too, Rose. Dili na ko ma-imagine akong kaugalingon kumawa ka na ako. Labaw na ko. Maong di bigyan ko gusto nga magbuwag ta, ha? Babe, uy. Ayaw pa. Naitaw sa unahan, oh. Oh, mangita tag lugar nga. Kita lang. Babe, gidam ko kunin mo din, eh. Nga no, di ka gusto? Ha? Jerry, tingali unyang pumaptos ko. Ay, kabala ka, Rose. Di ta kapasaddan. Kung panangnag may tabo na, ha? Barog ganti ka. I love you. Rose. Jerry. Rose. Oy, Jerry. Murag kada adlaw naman mong sigig kuyo ka ng imong uyab. Tingalig mo mabdos na, ha? Nga naman day pa. Sumisak ng edad ba? Oo, lagi. Na nakasaktong edad. Pero, wa pa kay saktong pundo. Pa, Wa pa maganda kay trabaho. Dili ra ba na batignaw ang imong uyab? Makakita pag yung naglain. grabe asan mo madag. Storya pa eh. Gisultihan na lang ka sa posibilidad. Madanglit, makakita naglaing lalaki nga dunay kaya. Aw, adto gyud mo kuyo. Uy, di ginamay tabo pa no. Ni saad mi sa usag-usa pa. Ug nakaila sa ko ni Rose. Di na niya mabuhat nako. Nawa lang niya. Jerry, mabdos ko. Tinuod ka, Rose? Oo, Jer. Tao-tao naman kukuha to nga sa akong binuwang sakit. Maotong nagpalit ko og piti aron pagsiguro ba. Og niya, positive, mabdos kit ko. Yes! Amahan na giday ko. O niya, o sa may plano ni Moron nga na naman tayo umaabot ka, anak. Magpakasal ta, Rose. Balag sa huwis lang. Ug ay kabala ka. Mangita kong trabaho aron matagan tag maayong kaugmaon. Okay ka ning giabangan na to? Uy. Bahalag gamay. Basta ang importante nga, nakalain tag ato. Salamat Rose sa imong pagsabot. Naon sa kabaya, babe, uy. Mag-arte-arte pa bagod ko. Mura man sa tagdiin gikan, ana nga. Pobre naman sa kusamo. Dali, di. Maugin ganahan ako nimo kay di ka arte. Uy, babe. Gilo ka sa kung dunggan, di mo gihagkan, uy. Ayaw to, Gus ba, ha? Sige na, mga una ta. Bahalag wekan, anay, basta labing. Amaw.
gwapo sa tong anak. Uy, liwat man sa papa, oh. May lain pa ba? Pinangga ka ni papa, nak. Ug buhaton gid ni papa ang tanan aron matagan kag maayong ugma. Kamus mama nimo. Kinsa man ron, babe? Murag si Celine man ron, babe. Akong amiga nga gikan sa syudad ba? Ingon man to siya nga mauli gid siya ron si manahon na. Unya mosuroy ko na siya dinis ato kay mutan-aw ko na siya sa tong anak. Oh, mo ba? Oh, sige, babe. Pasod la. Mayong udto. May utosan. Dali, dayon. Pasensya na ka sa amo, ha, nga gamay kayong lugar. Maulagi, uy. Maikog man sa taanin niya, uy. Huy, day, ni gwapa man kagsamot, uy. Nga nagpuyo na ka syudad. Ay, dauroy. Maubitawong nanimpad yun ko dito, day. Kay mas daghan og job opportunities dito. Bisag wa ka nakahuman sa pag-eskwela. Unya, okay ra gid kayo ang income. Mao ba? May kanindot good. Mulang. Kay sus, kung anhila ka sa ato, no? Nga, di magsilbi, oy. Wa gyud asenso kung anhilang ka sa atong probinsya. Hala, uy. Mao ba? Pasod lang ko anong trabaho ngayon mag-iingon, be. Sure ka? Gahiring ra pa mi. Ros, hindi ko musugot. Salamat sa paniod to, ha. Unya, ingnalan niya ako, Rose, kung magkastorya na mo sa imong bana. Jerry, salamat. Aris ako. Dong, sugot na lang, good. Biday. Ros, di lagi. Kamay pintaw na tong anak ko, nga imo lang di abiyaan, oh. Nga ako, magunsan lang ko. Nga imo sa gumbiyaan. Dong. Unsa man, di ba ko di ego ning kita na ko, ha? O man tika pagot mi, di ba? Jerry, o lagi. Pero dong, sayang mo ang opportunity. Sige na, tugti na lang good ko. Pwede man kong muuli matag weekends ba? Total, pila ka oras man ang biyahe gikan din sa ato, paingon sa syudad. Basta. Pasensya na gud. Di gud ko musugot, ha? Dili ko. Di ko gusto nga magkalagyo ta. Mong please lang. Ayaw pag ginahay sa mo. Anhi lang gid ka sa ato. Day, tulo na kagabi nga alos di kay kamot tingog na ako. Nga naman ka? Sa'yo problema, ha? Wara. Ito ba nga sa kugod? Paita, sige ka nung talikdan diri eh. Day, ito bang ba? Istorya ta? Nga naman, uy. Giduka na ko. Ay, naibaw ko eh. Ang luod ka na ako. Kaya di ko musugot ni mo nga muadto kag syudad. Pero, sige kung mo maganin ay gusto ni mo. Sige na lang eh, sugot na lang ko. Tinuod ka, dong? Ganahan gid ay kang magkalagyo ta. Dong, dili sa ingon, ana. Ang ako lang gusto ba nga makatabang ko sa atong kalisod. Pero day, paigo raman sa dang akong kita ba? Oo, lagi. Pero dong, wa ba maabot sa imong una-una nga nindot pod mga ambisyon og labaw pa aning atong kahimtang? Rus, Dong, kung nagtinguha kang mahatagan minimog maayong kaugmaon si mong anak, labaw na ko. Tungod kay inahan ko. Og mintras kusgan pa ko. Buhaton ako ang tanan kung pwedeng mahimo aron isuporta ko sa atong anak. oh, Rus. Pag-amping baya mo dinis ato, ha? Ikaw nga ngay mag-amping dito day, kay wa mi dito. Dong, ayaw ka bala ka, good. Nalimot kang naa si Celine? Dili ko niya pasagdan. Day, Rose!
Andam na kaayo da. Maayo gani kay gisugtan kaning imong bana nga si Jerry day. Maulagi. Kinahanglan pa in taong dili tinggan og tulo ka adlaw aron mo sugot lang taon. Ay. Mao ba? Uy, dali na uy. Natigalig mabiyantas basron. Sige. Sige. Day. Imo sa ada nga mupauli ka kada weekend ha? Tumana ba gyud? Dong. Bye. Oh, day. Love you, anak. Mubalik na si mama, ha? Oh. Ay, Jerry, ato kami. Sige. Amping mo ha. Mao nga ikaw lang unay binlan ni Dudong ma. Mintras mo trabaho ko. Ay, sus in town. Kubayaan ang asawa ni mo, oy. Kadugod taong ni ahat gyud siya larga sa syudad. Ngawa pa man ni tuig ning inyong anak. Mangita pa man gyud ning mama. Ma, Ay, kabag-o pa ninyo. Nagpakita na ba dayon sa taras? ma, kalaay gud ang pagkasultiha ma. Mura magkagdunay ipasabot ana. Hayag ako lang ba? Nga kung kahuna-huna siya sa iyang anak, dili siya mo biya, oy. Sa kabata pa, ani. Maagwantan niyang dili makita ang iyang anak pipila ka mga adlaw. Kung tarong pa siya, huwato niyang mudako-dakong iyang anak, oy. Oy. Naunsa ka ba ya? Iluma na ng baba ni mo. Mubantay ka man kahas imong apo, ha? Daghan pa ni mo pakapin storya, oy. Ay, daghan yun. Tungod kay wa siya ay pagbati sama sa usa ka inahan. Ma. Day, salamat ka niya, anak, ha? Di ba ni saad ko nimo nga muuli gid ko kada weekend? Dong, manglakaw ta. Mga tutas lungsod. Magpalit ko og TV og cellphone natong duha. Oh, Bisag dili lang gud mahalon. Ang importante nga makakontak ta sa usag-usa kung naa na ko syudad. day, dako di kag sweldo, day. Usa pa magkasimana ka, di ba? Ni cash advance ko dong. Pwede raman. Dali aras adlaw Maunto na sa kasyudad. Dong, sige lang gud. Nakita man sa nimo di ba nga nay kausaban gamay ang atong pagpuyo sa akong pagpanarbaho dito? To, day. Oh, day. Ang tugkaron ba? Kung kikamusulti na ako sa trabaho ni mo dito syudad? Dong, dili man gid siya stable nga trabaho. Pero anhi miigon sa tip. Basta dong, uy. Ayaw na lang pangutana kay taas kayong explanation. Sige na. Ato na ko, ha? I love you, Rose. I love you too. Dong, dili ko makauli karon nga weekend, ha? Magpadala ko kwarta ninyo. Ha? Pero, day, nga naman. Dong, busy kayo sa trabaho, good. Padyutihon kong Sabado o Domingo. Maglisod na ko kung muli pa ko sa Bernes, unya, balik ra ko dayon. Ay, mao ba, day? Sige na lang, Oh, Jerry. Wala man lagi ko kita ni Rose nga mag-uli-uli din, Nga naman, nakauyo na dito sa syudad. Ambot lang lagi pa. Di naman makontak yung number. Nya, wasa ko may baw kung naunsa na siya. Tigalig, nanay laing na uyunhan dito. Oh, ma. Wata kahibaw, oy. Iyag amiga nga si Celine. Pag usang adlaw pa na akong nakitaan ay, nga may pauli din sa ato. Unsa ba? Niuli na si Celine? Uy, Jerry, ayaw in taon kuwi mo ang tigbantay sa imong asawa. Uy, tiguwang na siya. May kabuot na to. Di man sa ingon ana day nga di pa bantay ta ka sa akong asawa. Ang ako lang ba, di na ako siya makontak. Nya, wala sa siya uli-uli din sa amo. Oh, nakauyo na itong maayo dito. Oh. Wala siguro yung planong ulion pa mo. Kay mas hayahay man yung kinabuhi dito. Unsay?
Dili mahayahay. Nahas sa akong regular client, iyang giilog. Puisit. Oh, Celine, unsa gud ang pagkaistorya gud? Ngano? Wala siya musulti nimo kung unsang klasiha nga trabaho ang abong gisudan dito? Ha? Kaya nga naman unsa may trabaho niyo dito? Escort. Buot ipasabot, mo escort mig mga lalaki nga nagkinahanglan og kalipay sa laing babay, nga wa nila ma-experience sa ilang mga asawa. Ug naara na namo kung magpahilabot mi o di. Unsa? Ingon ang klasiha sa trabaho ang imong gipasudlan sa akong asawa? Uy, Jerry, ayaw kong mahayi, uy. Kay kanang imong asawa, doon na siya choice kung mudili siya. Pero kani go raman siya, aw buot pasabot, nagkauyon siya. Kung naamay angay magmahay, ako na. Tugod kinawadaan kong pangwarta, sukat mi abot siya. Puisit yung bayana. O kung unsa na inyong problema, ayaw ko ninyong glabda, ana. Maayo kay mi pauli ka na. Siguro nadawat na nimo ako mga text na mo. Mao ni pauli ka dayon din ni sa ato. Jerry, total na hibaw ka naman. Dili na lang kumulimod pa nimo. O, tinuod. Tinuod tanan nimong nahibawan. Ug mangayo kong pasensya, dong. Di ko musugot nga mubalik ka pa dito. Dong, pasaylo ako. Pero dili na ko. Unsay di na ka? Dong, lahi na. Doon na rin nausab. Lahi na nga ko mga gusto karon. Unsa? Nabuang na ba karos? Doon na kay pamilya. Kasado ta. Nahibaw ko. Mao gani ako. Aron ako pangayoon ni mo ang akong kagawasan. Jerry, please. Maluoy ka na ako, dong. Dili na ako magbalipayon din sa ato. Ros. Day, ay agud pag ingon anak gud. Ayaw miging nana. Maluoy kasi mga anak, day. Dong, gisuwayan ba yan ako? Tuwi ko ako gisuwayan dong alang ninyo. Pero dili na ko magbalipayon. Matagi gayon nga muuli ko dini. Tungod ba kay nanay laing makalipay ni mo dito? Mo ba? Dong buotan siya. Ako siya gisugot tungod kay nakita na ako siya nga parihas ni mo. Mapinanggaon ako. Ang nakalahi lang, kay mas makahatag siya kalipay na ako sama sa mga material nga butang. Mga butang nga dili ni mo mahatag na ako. Ros, kadakong na ni mo kausapan. Bisag ako, wa ko magdahong nga maingon ani ba di ko, Jerry. Pero dili man sayo pa ang mga tuy, di ba? Krabihan ni mo eh. Wa man kayo nahuna na mo. Way sayop sa mga andoy, Ros. Naibaw kag unsay nakasayop, ana? Ha? Ang biyaan ni mo imong pamilya para sa imong kaugalingong pangandoy. O sige. Wa na magyug ka kay pagbati na mo. Ilabi na gyud sa imong anak. Biya na dinis bay. Ug ayaw na bigyug pakita na mo. Nakasabot ka! Jerry! Namulat ako at ngayon'y nag-iisa pagkatapos ng ulan. Bagamat nakalipas na. Sakit kay alang ka na ako nga gipili gini Rose ang iyang laki. Kay namo nga iyang pamilya. Buton ta niyang kuhaon ang among anak pero wa ko musugot. Ug nara niya kung muhatag siya o dili para sa mong anak. Ang akong focus karon maong pagpadako sa akong anak nga bisag pobre ko o guway na human, maningkamot ko nga matarong ang iyang kinabuhi bisag wa na ang iyang inahan. Din hinalang kutob, dagang salamat. RMN.